Dakbayan 4, Laglag Bara 7, ikapito nga battle karong gabi una. Yo, langas sa inyo, boy! Yeah, big shout out sa to venue, Zon Silboa, ni Bosikong. Salamat sa tanan natin karon, no? Salamat niyo tanan. Saong wala, gikan kalunasan. Make some noise for Cindy! Robari Damos Doc, Boss Rex Sokmat, Ronel Marata katong bungi, Moderno Kusina og Vice Mayor sa Borbon, Roy Melgo, Bolo GL Gilarga. Sound to! Gikan Guadalupe og Leyte. Make some noise for Nadnad! Kapo, bayaw-bayaw, birthday kay Ikuan. Pero yun na pula, hindi na birthday ni Ikuan. Ni Unlimited. O gugma ato, kita ta sa bato. Sa Chester. Birthday Unlimited. Shout out sa Paraminyaw. Wala sa nagkwentos, pili ni Cindy. Una siya. Okay na ni Nadnad. Judges, pinata ba? Stricto na sa oras. First round, Cindy. Unang round sa tournament, Nadnadayon kontra CD. Style clash ni sa jokes nga naay witty kontra sa Nadnad kaghimong vitamins ang multi. Ug usaraya ko masulti. Akong ibalik ang kasakit aning buwang. Sa mas kaagi niya nga nagkuwang. Kay murag kag makahinumdum sa imong ex-ronad kay patyon ti ka pinaagi sa binungang. Rapolo game? Yeah. Nung ay padas ilang gipang sulti, nagahay ka sa multi. Ay pag feeling star, kay way unod imong gipan feeling star, kay way unod ang imong gipanulti. Basta lang mambulti para magtunog laong par. Kung wala ko lingkuri, barog ka nang akong gipanulti nga kaya ti kasabyan og technical, maong nadnad murti bisa magikan pa ka sa munti para nako wala kay bars. Kay kung kamban, sa ulo mag-penetrate ang 38, pwes lahi ni 40 bay. Kay may gatas pa ka sa labi. Dawatan nido 45. Gatas, nido 45. Himong imbis nga 45. Naunsa, inanapagan bars makapahimsog sa utok sa kontra. Kay kung usam ka sa akong jokes, sigurado ning lumos, sigurado ning takilid. Kay maura ni taga-abuyog na ang naong kay panglampinig. Kay jokes akong sandata. Usan is naghatag na ako og exposure. Kay kung bars lang, quest observation ha, kini makasense ni og future. Kaya akong masense, nga wala kay sense, inana ko ka-intense, makadag torture. Kay kung naa kay sense, imuuntang na sense, nga mo patay ni Munad akong sense of humor. Kay siya man daw ni Rip sa Cebu. Kay baon na may minanad, nga sa liti, sige bagyo. Grabe ang disaster. Wala ni mo girip ang simudad. Himo ni mong evacuation center. Mo nang sabot ka sa akong storya. Mo nang ay ko palaguta. Kay kung ikay ni Rep sa Sibunad, ako pwes isod ako rape imong lula. Kaya na naganahan mo uli. Pagkatilaw niya, diling pasborn. Di na niyo kaon og mais. Pagkatilaw niya popcorn. Grabe ang kasaban. Di na ni mao ang naddan nga inyong nailhan. Inyong nailhan. Nga dili hamugiro walay dagang satsat. Katong unang sampa niya sa Cebu gipangutana si barkong gisakyan iyang tubag. Paspas nga iring. Paspas nga iring ang gipasabot sa buang fast cut. Kay kung mumak lang, kay puro mak lang imong linya. Basic sayon na kay nang buhaton. Kay kung ako'y mumak sa imong palpak nga linya nat, magsugod taron, maabtan ta og hapon. Kay kung ako'y mumak, nad, prime card doon na niya pang champion. Kay di na may still mong nad, kay kaya na tikang makmakon. Og di ni kasabay, og di ni kasakay nga mura bagway pliti. Kay makasakay ra ka sa bar, kunad, kumuli ka og liti. Kay di ka pandayo, isang tungtong nakag-flip top migo. Kay kung ako'y makaadto, pakita ang sa taga-liti kung saon pag-represent sa tinuod na taga Cebu. Hard one, and done. Ano to? Okay, sige, okay.
Yo! Rehabilitation Center, game! Di sa ingon nga gitapat ka na nako, kalibil ka na nako, puryagaba. Ako lang tong nasuguan para paninglon ka sa imong gitabla katong suguon ka sa dulho ni tata. Kay lagot kis tata nimo. Ikaw ro tong runner nga murag maka high blood ba? Suguon nimo kalas 10 sa gabi, mo balik hayag na. Mo pay una mo pa sa tutor. Puryagaba ni si Boy Tabla. Gisulo ramil kining ko sa buang ho, yawa nang uyab pa. Pero kuyaw kinig tama mo raglabaw pas na saniban. Alas 3 pa sa kadlawon patuktokon mga manok silang silingan. Kung naisunoy iyang syapulan, ang hinangkan giluluan, mga bagong pusa pa nga piso, kinimbuang iyang giduyan. Pero ako'y planong baguhon ka, kaway nagpugos nga imong sudlan. Ang ako lang katong imong ginikanan nga magkugos sa padulungan. Nakapanguros silag na pulan sa sigig tubos aning buang. Tungod lang sa usa ka putos nga imong giputos, sila naputos na sa utang. Kay wala daw kay kwentang pagkaanak mo na ingon sa imong papang si Manuel. Kung kahibaw pa daw siya, mapay gilulo ka niya dito kilid sa may baril. Usa ka anak nga suwail, sa pamilya way gahin ka ng sigini mo bato, maora na'y imong papel. Nya musunod ka sa battle rap, gamiton mo ang battle rap, nya mag-addict bars para kunuhay mo lusot nga battle rap. Sige daw, pidiya, awan yung hitsura o kung tinuod bagyod nga battle rap. Ulul! Mga parehas nimo ang hinumdan kung ano nahugaw ang imahe sa mga MCO na atik-atik. Kan nabitaw mo agi kas balay sa mong iyaan, yung mga adik sila, di ana sa di mga adik-adik. Mungundang na lang og battle rap kung puri nga na ipakita. Nagpulaw mi sa multi og sa wordplay para battle rap mas mubisa. Nya kini mag-addict bars, yang rhyme scheme ra pambiga. Wa ko'y nakita nimong pagka-MC ultimo rap skill sa imong dila. Mga bagong usbong ang estilo mas bangapas literal. Nakatunra mag-interlog siling, kiling, biring, piring sila na pinakaastigan. Pero di ni pangdaot, busa ako rang gitambagan. Pero kung sa ako mo naglagot, murag digars gitabang pamutanan. Kay wala ko maka-A-game, pero mutatak sa imong o. Nga ulahin na kayo ka, makauli karog sayo. Uurani rakas bato, pero kung rapski lang ang hisgutan, hinay pa sa bao. Down to city. Mauna tayo mong labok. Ako patuktukon, imulugtun yung manok. Di mo magdamay si tata. Pastilan. Tata, iyak ang giplantiran. Ranto na. Kaysa pangaan niyang pwedeng mabali-bali. Diri na to ibasi. Kay mo ni magsilbing agianan ako, Brad. Kumbaga, dandan ra ni sinadnad. Kay wagi apoy na daw-daw. Bisa kapila pa ni niwadwad. Kay puto bra sa daldal, iyang kaya nga iladlad. Kay igor ang gigalgalnad, araw na alang ko ilaglag. Ay gituyo na ako bali-bali, para ipanaw ni mo ang situation. Nga imong kontra karunad, kaya mo baliog expectation. O sa mga buang, sa mga hinampak, nga wala mong pakpak, buang ako mong ipakapkap. Inani pagsuwat na ay meaning Brad. O ginani ang mga itsura sa feeling sad. Kuni-connect ang mga bars mo ragi welding lad kining gipan-an karon nadakpan ni kagat mangugas sa fishing rod. Inani ang pag-welding ay fishing nad. Inani ang pag-fishing nad. Kining big fish, huli on cam, fishing vlog. Dahil fishing vlog, saan? Dahil baka sabihin yung hindi ko kaya makipagsabayan dahil nasa flip-top na to. Pues, walang imposibles ba to? Tagalog lang ba ang kaya mong gawin? Ako! Kahit German pa to, wag mong subukan ano. Kahit buguin, mga munggosin, mga tunggoy sa abuyog na, dagko-ok-ojen. At kahit nasa Tagalog, hindi to obra. At ako raw ang underdog dito, pues naloko na. Dahil para lang itong Eugene ng Jujutsu Kaisen, bobo ka? Dahil itong inakala niyang hari siya, pinasuko na. Yuji, suko na. Hindi lang dumin yung gamit ko. Kaya't hindi na ito mapakaahon. Dahil tinapos ko itong sinadnad sa pamamagitan ng aking
Tama, expansion. O kumusta imong grupo katong nagkayo sa kabarako? Mga bastos kay ginampak. Unsa nito ilang grupo? Pyromaniac. Mga manyakis nga mga rapper nga permingkayat lang ang trip. Para makasuot mo sa ilang grupo, dapat na mo'y kaso nga rape. Ay, di magsilbi na ako. Kay daghanig paandar. Kay kung nag-drug lord, kini kay Pablo. Kung na mayor, kini kay Isko. O tudluan ti ka kung saan pagkonekta nga walay ka effort par. Kay Pablo, Isko, bars! Ay, wala na inyong ladlad! Kay wala na inyong ladlad! Kay nadaot, nadakpan, na dusmo, na dipikto, diskwido, na disgrasya, na dido, ug mga linya na dipekto. Kay puro nadra ba ang gigamit? Natural kay nadangatan no pait. Ug ako lang ipakita sa imong pangalan nga kaya na kong himuon nga sakit. O karon, tanaw na to kinsa ang dihado. Kay siya na daw ang champurado. Kaya ang karon, nagpabuhi ka sa imong mama. Nagpabadlo pa kag mag-ayo. Nisud-sud pa kag bisyo. Nakatabulan nimo kaayo. O gamit ang signature ni Sixth Threat. Para crisis wing karaho. Sa edad niyang 33, ikay pingis way trabaho. Yan ang malinis magtrabaho. Ano nila? Gangto, naglag! Yawa. Yo! Ahak! Mga linya na pataka. Pang 12 anyos. Mga linya nga pambata. Yo! Gipildini mo si Spencer. Bisan way nitatak nga usa ka bara. Mauna ka pangutan ako. Kung nausa tong hitabua. Hantod nga akong nadiskubrihan, imong gibuhat nga anomalya, naghakot ka ko sa kabarangay nga silingan para lamang tigpakatawa. Nya saman. Na nasa sila diri karon? Musyagi trag kalit bisang bara kay pinahong. Pues, ako karon imong kangit-ngit lang tawag mo amag bakaron. Wala sa bars nakipagsiksik kay naglaag ning leon. Sa hunting ground ko nakigpiknik lahi tagbit-bit nga gikaon unggoy sa crowd ra ka pasip-sip ako nagkit-kit sa hunting zone. Kay feeling top tier sa BSK usa daw sa diha sa nagpasibog. Ulol gago apaka sa BSK na lakoy ambag dihang nalihok. Busyan, hinundom ka? 14 days nagrap-rap ta dito nya samtang lingaw na untang tanan. Pero tunga-tunga sa akong bars, ganit nagtubag sa mic ang kapitan. Undangon na nato ni. Mung unsay ambag di mo sa liga ni abot ra ka katong na okay na so please. Wa ka ka-experience katong nisod sa kaang si Minggoy kay giadto na mig pulis. Kay self-proclaim nga biniyag siya rasay na kasugat. Kaso di niyo mailad ang tao nga experience na anay uwak. Kaya kung kataas lang na agian, basin matagbaw ka o gulat. O kung sa imong kaagi sa damo agi, wala pa'y agi masuwat. Ano, lubatan ka? Mangguba ni akong anggel sa ing anak ka mahipos. Kayang butasan imong round, gamuraba o riskilyos. Ikisin ang pangani ani sir. Papasa na sa poster kaning fetus. Nyabot ngig kamot nga ni si Will. Murag postera ni Jibos. Kay kuing anak kawak, mapaiwala na lang kamutunga. Kaya nakawak, mapaiwala lang kamutunga. Wa ko mahubog sa imong kadabatil sa kaluod ko nagsuka. Munglas na lang nimo ni, ayaw na ni ugos baha. Pero mubatil ka pa sunod, hagda si jam niya pagturna mong kamurang duha. Kay diliing ana mo batil dong. Kanang taman ra sa gara. Kung gusto ka nga manglubong akong tambag palaw bisa. Pues sige hapak ang kadalinya hapak ang kadarima siya nugdi ni makaton. Pasubayon sa kung linya hantod asa ni dalhon. O kung sa unahan way makita pwede nimong kabangon kay bituon na lang gani ang nisiga niya ako apa yung paungon. Mana to? Mana tong pistiha ka? Nagisgot kang Jibos? Lugtong ta mong duha. Kaya naghakot yun akong silingan. Anak nagsulo pre. Ay naglakaw ako, nagsulo na ako kari. Country na! Adik fuck! Adik bars, motherfucker! Ay ang adik nad, aditik lang sa kapwa adik brad.
Kay murag na ilukso ng dugo. Koneksyon sa tong ugat. Mang ay kong atikanad, nakahip karog kaupat. Tinani adik sensor. Na-feel ako inyong presence, inyong haki, o inyong mga laman. Kaya kung naay diggers, pwes, ako si Sigars kay akong gidaginot ang butang sa uban. Adik lang tanan! Sigars! Kaya maka-starstruck kay Nik-Uyab. Manggara kay Nik-Karaho. Ang pangalan, Jinilin. Pero tindira sa merkado. In short, Jinilin Mercado. Jinilin Mercado. Walay halong pikas. Pero bagay po silang duhoy kasi si Mark Hilas. Nagsugod ilang relasyon. Tungod sa love story nga pang bisyo. Kay dos ang kwarta ni Nadnad kang Jinilin kay Piso. Nagkabangga sila sa kubol. Nagtidututay silang maayo. Pinagtagpo sila ng tadhana. Maong nag-share sila gritso. O ang ilang relasyon, drugs doesn't matter. Sa kasweet sa mga giatay, mag-holding hands pa, magduwag scatter. Pero naguba ang tanan. Maong iyang gibuwagan. Nga iyang nakitaan si Jinilin nga ilaing laki ng nigan. Maong iyang team song, Victims of Love. Kaya nadaot siya sa share. Iniguman ug bambam, scatter everywhere 10 times! Kami nga mas adik pa ko. Pareho rin ang adik nad. Ikay ang kabaliktaran na kumatik. Kaya kung adik na gusto magbago, ikaw, bago pang na-adik. Kaya maklaro sa itsura. Bisag mo balibad pa ni. Di ka mo angkon nga parihat ang dragon. Nadare. Halika! Kaya ko ang dragon nga si Maduka. Kaya tudluan ko ni si Nadare on sa akong pag-adjust sa flame ni Reka. Maang drugs 3 times a day. Nadala sa commercial sa Colgate. Maang paksit. Kaya sigurado ning tarog. Kaya di ini kasagang. Kay di ini kadaog, bisag payro pa ang tabang. Kay unsa ko kasabog, inanapod ko kahalang. Kay bisag di ko matugnad, kakagising ko lang. Inana mangitag ang gulo ang adik. Pangitaan o nagbuslot. Human sterilization sa kumbara. Para ang dagan dili maungot. Kung paadyasan gamay ang kayo, para dili kini masunog. Pero wak agwanta sa kung init kaning sinaw. Ug agtang karon na buslot. O gumano buslot, humot, kining nang murag pitos. O guman ako nigtira dyan Leo, ikaw nalibahala anig hipos. O sa kinalasan, inaani ang pagbahadad, nakatutok na daan sa agtang. Inaani ninyong sa piton, sa CD nakapangandam. Gigagikan sa pagpangangkon, grupo, pangalan, panang anggulo gigamit bisang sa iyang love life. Karon imo na natilawan ang kabagsik ni Idik. The Prince of Nightlife. Yo! Puro bato. Ang linya niya gipasinaw. Puro bato, kadali rin ng matunaw. Ha? O, di ba? Simple rin rin. Real talk. Gipildi ka ni Mirox. Unsay feeling? Sakit par. Gikabuangan ra kagago has kang luoyan ni Muser. Giduwa-duwaan na siyang Mirox gamit duwa-duwaan nga pusil. Mutong pag-uli, nag-post. Di ko katuong anong naing ato to. Joke ra ba to? Daog man ta ko ato, nag-joke lang gid ko. Ha? Di ka mo dawat og kapildihan na nasaggoy mga pildi og gato nga kapildi sa dikitra nga batil na tumba. Pero bisan kausaw mo ko dungog na akong nireklamo ko, karon ra. Kay bawa ka kasi mga nipildi na ako. Mga ligo na sa kultura nga ang pangalan na naka-Xerox. Samtang ikaw maghilak-hilak ka, kagipildira kang Mayrox. Diha pa lang, layo na tag-agwat. Dakugkuwang pa sa tabyog. Special Forces kunta sa pang alas 12 nga tanod. Mang CD purya hambog. Kumapildi ti ka. Saman, wala lang. Expected naman daan. Pero ang oras ug adlaw nga akong gigahin, haha, nakuha lag na sayang. Kay kinahanglan daw mag-hustle para sa next round makapwesto. Kung di lang ta sa turna na pa-under, way rason para makipagduelo pa kunimo. Tulog ka adlaw ang makaskater para makakuha ni mog info. Kay gisugalan ko ni nga battle nga ikaw ray makabilipisyo. Kay di ba joker ka? Pero mga jokes, panahon pa sa tito sa mga tito.
Nya ang mga kusog kay mo react sa battle rap, mga wala pa'y nahimo. Wa ko'y problema sa comedy. Bagus mo na ilisod na kung tunan. Pero butgisad na og sining please. Di ni comedy bar inyong nasudlan. Kuwang naganig recipe, imong giandam dihang sudan, ya hinay pagyog delivery, aw resulta kay nagutman. Mga simple nga butang. Pero kung di nimo usbon, diha ka maghikog. Pero ay simple nga butang na kung di nimo usbon diha ka maghikog. Pero ay sa og kalibog, ganong gitambagan sa pagsibog. Sa kung tambag ay kaikog, iyan na kumutabang sa naglisod, samtang giluwagan imong utok, gipahugtan imong liog. Ano? Sa litrahay nakasabay ba? Di ka kaminos, direk pasingot, bisan pang Venus ang kahayag. Imong gihingos pampasiga niya, akong gihingos ang muamag. Kining gitipos daw mo babagwa na'y limos nga pang abag, kay karong ako naning gihipos. Diha nakita iyang katag. Baka na himo, sikat Nagdad, mo City, nimo. mapagkalubalikon! Pagkatawan mo yung news. Rapol, Lodak, Bayan 4, Laglag para 7, ikapito nga battle nga nagamiyon na. City versus Nadnad, pagpagkatubalik bay! Pero, tournament, judges decision, 5-0, Nadnad! Para, City! Rapulo, ACD. Hindot na duwag. Judges! Bayas. Judges! Masira. Pero round 1, Right, CD din. starter si Kwan si Cindy, pero yatag sa ako niya. Round 2, si Cindy, pero mas maayon na bars si Nagdang katulad niya mga bars. Round 3 sa Nagdang bagay, mahugay po na akong illusion. Nakatulgan si Nagdang, pero napin mga bars na karang puso. Comedy bar. Tuwan para ni CD versus Nadnad, kamuan ako yatag nila si CD lisod kay dyan ang battle kay witty kay si CD palagot kay mo niya si Nadnad sa effective yung masakit yung mas dulit sa reality although ganahan ko magbuto ni CD ari ko Nadnad yan Yan niya ay sumbang kayo eh. PSK. Butang ako aray ko ni Nadnad sa all 3 rounds. Basihan lang na ako. Actually ko na similar ra kay style pero si Nadnad mas technical si Nadnad. Imo lang yung himayon na ba? Yung mo yung gibuhat round 1, 2, and 3. Perhaps gyapon kasi di ba dikit nitong alam ko kuan ba nga battle ba para utang tala 2 points agwat ni Nadnad ano. So Nadnad yeah. Leaders contest. So, nandun yatag na ako CP. Basta lang sa ako. Ako yung group ko ang kaso natakpay lang sa motor yatag.